makalimtan kining sayong kasinatian sa Pasko nga nadawat sa mga babaeng PDL sa parehong Mandawi City Jail Female Dormitory ug sa Danao City Jail Female Dormitory nga kauban ang ilang mga anak nga nahiusa pinaagi sa usa ka aktibidad nga gihimo sa GMA Kapuso Foundation. Ano ang report ni Nico Sereno? Espesyal ang mga bisita sa Mandawi City Jail nga gihangop ang ilang pag-abot sa pasilidad. Anak sila sa mga babaeng PDL o Persons Deprived of Liberty. Sa programa dunay lain-laing pasundayag, pulos nagpakita sa talento sa mga PDLs. Excited sila nga mi-perform para sa ilang audience. Ang kalihukan, subay sa programa sa GMA Kapuso Foundation ning panahon sa Pasko, kaabag ang BJMP. Gidalitan og regalo ang moabot sa 80 ka mga bata nga nahatagan og gift packs. Ang sulod, duwaan, pagkaon og hygiene kit, buta nga ilasab gipasalamatan. Apan ang dakong highlight sa kalihukan ang panagkita sa mga PDLs sa ilang mga anak. Na emosyonal sila nga mihawk, nagkumustahay ug nakauban bisan sa hamubong panahon kanila. Kining magsuon nga 13 ug 11 anyos, 2019 pa katapusang nakita ang ilang inahan. Nagdako sila karon sa ilang apuhan ug iyaan. Pagkita mo sa isulti nimo niya. I miss you. Oh, I love you. kumusta man do lisod do nga kanang magdako nga wala sa mama sa balay? Kano man? Kana kung nataskulan ba niya mangutanon si trabaho sa mama. Wala na ko nga ni-abroad. Gikalipay sa kadagkuan sa prisuhan ang aktibidad nga nakapadasig sa ilang mga PDLs labi na ning nagsingabot ang Pasko. Family time nila ngaron nga season sir, importante kay na sa ila sir. Kay especially na sila dirisod sa amang pasilidad, ang uban ana man gid ang kamingaw, higit matambalan ang kamingaw niya. Pinaagi ani ingani mga aktibidad, at least mais ilahang kamingaw sir. So dako kini siya nga tabang sir. Mga bags nga green and red. Basta ingon aron nga season nga November, December tungod kay Give a Gift season. So, maunay programa sa GMA Kapuso Foundation. Samtang susamang kalihukan usab sa Give a Gift ang gidalit para sa mga babaeng PDLs sa Danao City Jail. Bitbit gihapon ang mga regalo para sa mga kabataang anak sa mga natanggong sa maong pasilidad. Di mahulagway ang kalipay sa ilang mga inahan nga nahiusa sa ilang mga anak nga taod-taod na nilang wala makauban. Maong mapasalamaton sila nga nalusad kining ingon-aning aktibidad nga nakapahimong espesyal sa ilang kasaulugan sa umaabot nga Pasko. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.